Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Macau. Guys, naata diri dapit sa sanctuary ba. Dinhi ta magsugod og buwan pamunit og mga basura guys, mga plastic sa coke mga ba. Silyupin. Before ta magsugod guys, mga pita daan para natay power nga ilihog guys ba. Okay, kape unya kuan. Skyflix guys. Katong basta kuan katong mga gutomon gani ba. Kinahanglan jud nga magdatag Skyflix para for kanang survival. Skyflix mao'y pinaka dali og makatambal sa gutom guys ba. Okay, mga ta guys. Ito ta mga ano ko plastic. Namunit. September 18 dito guys, 2021 Domingo ron, kapit ng Pasko guys unya kon. Sa katong ganahan nga mosuroy sa paraiso sa lungsod sa Matalom, okay na kini alam sa tanan. Ang Canigao Island nga mudawat og mga turista nga musuroy diri para kuan. Ang importante nga mo kuan re musuroy magdag health certificate guys. Kung musuroy dito sa Canigao, pagdala lang sa health certificate o sa gikan sa kuan RHU kay kung gikan sa barangay guys, daghang gipiki nga mga health certificate pirmahan na guys nga kuan dito himo lang nila guys. Ang importante nga health certificate aron maka-access ka sa paraiso sa lungsod sa Matalom, ang Canigao Island. Mao nga to dakit guys, sanctuary. Sa katong pa maka-subscribe sa akong channel, kuan na lamang ikuan guys, i-type ka sa YouTube Francisco Junior Pepe niya, i-subscribe para share ko ang mga video guys para mudaghan atong subscriber. Okay, welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa turismo sa Matalom. Iko live dire sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. September 19, 2021. Iko TV at your service Matalom.